kanang parat man ang dagat. Sa una, daghan kong nadungog nga storya sa mga katiguluangan nga tungo daw na si Ganti. Kaya ang Ganti ko no, naglukdog asin, na nakatunob og tuyong, natumba, maunang, nahilis ang asin nito sa dagat, munang parat king dagat, mauna akong nadunggan. Kung kinsa may nakahuna-huna ng storya no, ikay pinakabugoy sa tanan. Pero sa akong nahibawan, abi gyud ako nganong parat ang dagat kay tungod sa tae sa mga isda. Pero sayop gyapon ang mga goy. Kana tanan, it's a myth. Ang tinuod nga explanation na kung nganong parat ang dagat, explain ako base sa ako nabasa pod gikan sa internet. Karon, magsugod ta sa clouds. Panganod. Ang panganod kabaw ta nga diha gikan ang uwan. Ang clouds masagula na siya og carbon dioxide. Naara na siya diha sa taas. Nikuyog na siya usahay sa clouds. Mapuno na gani ang cloud, mag-uwan. Pero ang uwan, dili na siya ordinaryo nga tubig ra. Naa na siya acid gamay ang uwan kay tungod sa carbon dioxide. Pero ay mo kabalaka. Kabaw kukusog kita mo inom og uwan. Labi na ka na maligo tag uwan mo nga tagikan sa langit. Pero di na makaunsa kay tungod ang acid nga naa sa uwan gamay ra kay tanan nga dili na makadaot sa atong lawas. Mao ba? Ang sunod may tabuan na ang uwan matagak sa yuta o sa bukid o sa mga bato or any kind of landforms. Ang mahitabuan ng mga bato madugmok na siya kay tungod sa carbonic acid gikan sa uwan. Madugmok ng mga bato, dagayday na ang mga bato padung sa sapa. Karon unsay connection sa bato sa parat ang dagat? Ang mga bato naa na sila gitawag og ions. IONS. Kanang ion naa nay sodium o chloride. Maunay duha ka component. Sige lang. Tapos na kami. Kung ang sodium ug ang chloride imo nang isagol, mahimo siya sodium chloride. Ang sodium chloride sa Bisaya na asin. Sodium chloride mao nang hinungdan kung nganong parat ang dagat kay tungod sa sodium chloride nga gikan sa ion. Tan-awa gud niyo diya karon, tan-awa ninyong toothpaste na nakasuwat diya ingredients nga sodium chloride. Ang gipasabot ra na ang inyong toothpaste na asin. Katong minerals nga gikan sa bato, ang ions ma-wash out na siya, maapil na siya dito sa sog padung sa dagat gikan sa sapa. Nya katong mga mineral nga maadto sa dagat, ma-deposit to sila ngadto, ma-stack up to sila ngadto, maunang parat ang dagat. Ug usa pod kay nungdan kung asa tagdikan ang mga mineral, naa po na siya sa ilawom sa dagat, nga bulkan diya nga nasa ilawom, nga mga buslot diya kanang mga gikan sa pinaka ilawom dito sa earth, naa na bukal-bukal, nagproduce na siyang minerals, nga naay ion, nga naay sodium chloride. Karon mubalik na punta sa evaporation ang pangutana. Kanong dili parat ang uwan kung i-evaporate sa init ang tubig dagat? Ani ni siya? Dili parat ang uwan kay tungod ang na-evaporate ra gikan sa dagat ang fresh water. Walay labot ang mineral, walay labot ang uban pang mga elements diya kung unsay naa sa dagat. Ang iya rang gi-evaporate ang fresh water ra, mao nang dili parat ang uwan. Wa siya magbalik-balik ra na siya. Hantod mga dugmok na pud ang mga bato tungod sa uwan kay tungod sa carbonic acid. Mao na siya. Wata kabaw katong panahon mas mga dinosaur. Di pa siguro kay parat ang tubig ana. Kay gamay pa kay na-deposit. Pero karon pila na ka million, pila na ka tuig ang nilabay. Parat na kay dagat. Wata kabaw kung panahon nas mga alien o zombie. Parat na kay lang dagat kay pila na ka tuig ang nilabay. Daghan na kay na-deposit nga asin. Baw ko while nagtan-aw mo ni nga video, mangutaan na sad mo. Ano ang sapa dili man parat ang tubig. Nga gikan man kadiha ang bato ni dagayday makang bato diha sa sapa or sa suba. Pero nganong dili man parat ang sapa? Kay tungod flowing water siya o bitong maadto ang mga mineral sa dagat kay tungod gadagan ang tubig. Kabaw ko sang akong pag-explain niingon ko nga daghag minerals diha sa dagat pero dili na siya pasabot nga safety na siya imnon. Kay tungod ang atong kidney makaprocess ra kung less ang ihang parat kaysa kaparatne sa seawater. Ang imong kidney mag-process na siya ihi nga sobra pa sa imong usual nga ginaihi. Maunang ma-dehydrate ka. Ang kidney yan ang yang ipangwaon sa likway na niya mga asin nga naa sa imong lawas. Mao na nga sige kag pangihi hutda nagtubig imong lawas, ma-dehydrate ka, uyaw pa nung kamatiklo.